Sige, bukas! Grande! Shala! Manipulos! Siga! Hi guys! Welcome to my vlog! This is a special vlog because akong ipakita sa inyo ang akong regalo sa akong family. So by the way, this is a Christmas vlog and ubanan ko ninyo sa akong pagbalot. Actually, it's a prank. So, ako isa-isahon sa inyo no ang akong regalo. First is kay mama. Ano siya? Ipalit na ako sa Unicity. Tag 59 pesos ako nitanggalo ng presyo. Ang butong sayang reaction ani nga makita siya plus. Next is akong ate. What? Pink Nike. Akong banang nag-drawing ani guys. Awara good. Pentel pen yun mga tsaka kayo. Nike. Wala ko kabalo kung unsay ang reaction ani. Next is akong kuya. So bana sa akong ate. Coin purse. Okay, tag 25 ra sa Unicity gihapon. Nangatawa mi sa akong bana og pangita og mga regalo, nangatawa mi dito sa Unicity. Nagmatiya itong mga sales lady, mura damig nabuang. Sige, agik-ik mi dito og kuan, while namili og mga irigalo. Next is si Sean. Okay, akong isa kapag umangkon. Tada! Gatik-atik na ko nga Benten. Din ito Benten cars di ay. Unya yang edad is 13 years old na siya. Nya kabalo ko di siya modula ginani. So, mo na siya kuno ang goggles. Mo na siya ang iPhone. Ug na ay smartwatch. Ihatag nang nako na kay Shane. Tag ko na ni 39 sa Unicity gihapon. Lastly, kang Shane, nga gusto og smartwatch. Kaya naibog siya sa smartwatch sa iyahang tito. However, hindi na ko. Oh, naakay smartwatch pero frozen. So, muna akong gipalit sa iya. Frozen. 20 pesos ni siya. 20 pesos lang. Guba naman gold. So, gisale sa Unicity of 20. Okay. Pero kani siya mga yaga-yaga rani. Kani sila nga mga regalo ha. Mo ni siya ang akong ibalot of fancy wrapper. Okay. Okay, para mag-expect ya with ribbon jod, with kung ako gigipangandaman na sila yung mga boxes. Look. Na ako mga box. Tag-gis rani sa Gmall. Tapos ako'y wrapper. Tapos nagpalit ko og kuan, nagpalit ko og ribbon. Okay, so ipakita na ko sa inyo ha, unya ang resulta. Okay. Ay, sa akong bana. Okay. Akong bana is, kabalo naman siya, dili na ako siya i-prank. Okay, so mao ni ang mga regalo na ako sa ila. Ani kay mama, may course nga relo. And ayan na mo pautana kung pila ni siya. So, basta kay mo niyang gusto. Lo nga two-tone kasi lupin pa siya. Ang ate is muni ang Nike nga bag ako ihatag sa iya. $2 sa panty nga pink no. Original na ha, dili na siya peke. So ang Kuya Alan is kani Nike nga bag po. Okay. So sling bag ni siya, taas ni siya. Muni kang Sean goggles. Okay. And kang Shane which is Call Me nga smartwatch. Very nice kay ni siya guys. As a waterproof and kanang pink po ang color na ibo gani ko magpalit ko ako. May isa kong bana. Mo gani ang ganahan nga color. Okay, so magbalot pa. One eternity later. So finally, nakahimod ako, nakabalot na ko og regalo. Mani kang mama, mani kang kuya, ang coin purse.
Tapos kang ate, and then kang Shane o kang Sean, same route box. Okay, so anong tsura. O diba, grabe ka fans. So tanaw na lang nato niya ang video. Kaya akong videohan ang ilang mga reaction. Are you excited? Okay, so niya na pod. Hi! Now there is a... Merry Christmas everybody! Namin sa Camellia North Point. And wala na ko na vlog ang pagkaon. Pero narang food. Hi, te! Hi! Oh, outfit kayo pero nag-short. So, mangandam taog. Hindi ako mother. Ay, kalibangon mo. Klaro kayo sa vlog, ma. Nagkakalibangon ka. Namong food. Durian roll. Manok nga nagbilangkad. Ang salad nga na frozen. Lasagna by pasta. Ay, pasta sorpresa. And then ends na cake, wine, and shrimp tempura. Merry Christmas, everybody. Ang isa natulog. Morning gihatag nila siya nag-Shane sa akin. Ito tumbler. Ambot. Thank you so much. My ate gave me Laudate Marian. My mom gave me face mask. Oh, brade. Oh, tanawa, very, very nice packaging. Unya na ha, mag-open sabay. Kalayashin! You guess, unsa na? Para sa imo ha, si Sulod. Anana sa Irok-Oyog. Watch yun. Next kay Sean Alex. May sulod. May sulod, oy. Kuan lang, di lang kayo makuan. You guess, anong laman? Next is kay si Mami. Mami. You guess, unsa na? Murag, gibutangan ako kuan para dili mauyog. Ay sa, guess sa, Sean, unsay sulod na sa imo, Sean? Naalagi na sulod. Naalagi, uyuga pa. Uyo, cellphone. Actually, duha na kabo. Unya, na isa diha nga para kashin mo na lang ihatag sa iya. Kana te, you guess. T-shirt. Branded, something branded or not branded? Nike. Nike. Okay. Sunod si Kuya. Kuya, very cute. Rilo. Gamay ka Kuya. Gamay ka ito. Wall clock. Nya kay Mama. No. Rilo day na. Bulak. Plants lagi na. Artificial. Okay, ready? Sige. Bukas. Grande. No. Gisi. Bukas grande. Wala box magani na. Ako ang baksan. Box magani na. Basa ha. Goggles, iPhone, smartphone. Oh, nice! Hatag. Frozen. Watch! Diba? Alam sa kani! iPhone! Nike! Grabe ka branded!
Si Tito Grabe nag- ka rin na. Grabe ka rin na. Mahilan na siya. Mag-abre, kay mama. Huwag manipulos. Siga. iPhone. Shut up! Hindi ka kagulang. Ay, si Ban ba nag-drawing ano? Agi mo na yung piniliwan. Wala, mahilan ba? Ay, sulod. Okay. So, manig tinuod. Oh, kuya. Mag-yun, tinudara yung mag-yun. Dun sa laki. Ate, Yes! Yes, what ko? it's a prank! Ayaw ko saban kayo, ma. Ayaw saban. Magamit nga na foundation. No? 20 ra na siya. Ma, mora gini ako regalo sa imo, ma. Bathroom nga pahumot. It's a prank again! Ah! Yes! Congratulations! Ang buhat siya na, abre. Pero namin lumay ko course. Plans na po'y sulod. Shane! Your watch! Yan, magmara din na si Ma. Oh, bisising. Sean! Yung bukas. Love sa kalasyon. Abre ha! Abre lagi. Pre. Sina, bukas na kayo. No, makatingin. Ah! Yes! Bisising Ay, magamit na lang mo. Napa, Sean? Yes! Ayaw mo? Wala na. Uy, unsa ka na? Unsa gusto din mo? Dahil mura ba siya gulak kitaan na. Uy, siya ba nag-abre ako na. Uy! Ano ba si Tito? Ay, kana, kay sa cellphone. Pwede pa na i-connect na lang na sa cellphone. Yeah. It's waterproof, Shane. Kate. Oh, di ba? Kakulay sa imong panty. Yes, kuya. Wala ka mama, unsa ka ba? Wow, hello. Kaya kay ma? Yay! Wow! Maria, malay ka na, ba? Nike. Siyempre. Yan, Nike. Asa man ako regalo sa imo, Ben? Ha? Hindi na sa imo, regalo na po ni sa imo. Ikaw naman eh. Isipti naman, di ba? Abre, dito. Takot mo eh. Abari po, eh. Ato na eh. Bagyapon. Ako, asa mga regalo naman sa mga? Nana, hatag na November pa. Katong sandal, tong tulok ka t-shirt, kuan. Hello everybody! Nami sa Camellia North Point and sumiswimming ni mag check out na mi later. So look at the place. Nice ka ang place na. Kamera tulo ang nagsalom-salom diri. Ay, TikToker diri guys na baby. Taga Davao man dila sila. Wala kong kabalo ba? Ang binapugaan. Ito, ito, bugbong Marcos. Ako mo, nag-cellphone. Bongbong Marcos na kuno. Si Bongbong Marcos. Kanaw ni. Nakana daw ba mo? Si Bongbong Marcos. Dahil layo ra, oy.
Lingaw gid siya.